My first business was pirated games. Talaga? Kala sa CD? CD Kanang CD games. Panahon sa startup ni Green Alert, Ilibon. After that, for almost 6 years na, mag 6 years may karon December. Nakaingon ko nga, murag, I don't care anymore. Kaya ano man, lisod kayo magnegosyo. Murag ready na ka. So para bang, parang imong gigikuan, gisubmit imong self kay Lord nga. Lord, Yeah. kung sa may akong purpose, ani, or whatever, kung sa imong gusto na ko, then use me or use my skills or whatever, kung sa imong bahala na. Bahala na. Dili na ko mo shoot for greatness or diskaya level nga. Okay. Kaya na. Kung bahala na. Dili na ko. Ano ko'y pagkay? Kasi advisable lang ang pag-awid ani. Anara? Sige, sir. Magdunaw ka pag magmuha na sa gani. Di ko kumbaga. Record na ka? Ha? Recording? Okay. Ako, 43 years old. Si Juan, 35. 35. Oh, happy na lang, Brad. Mag-40 na ka. Laya pa. Oh, ang atong guest, medyo magulang lang gamay sa ako Pero nanagyapon sa 40s. Sa matong pa nila Juan, pag nana daw ka sa 40s, nana daw mga midlife crisis na daw na. Diyan na mo gawas, di ba? Diyan na daw mo gawas. Diyan na kung maglubad na ba ka o dili pa. Live po na. Nitabok na ko sa pagka-40. So far, wala man sa ko nag-change flavor. Ano pa ko yung 5 years? This guy, dugay na takadungog sa brand aning iyahang burger. Yeah. Di ba? Fan po ko nga brand. Oh, tapos kung tanawon nimo, kani nga tao nagsugod gini siya sa iyang brand from scratch. Takaron, kung nakita niyo sa tong background, busy. Brad, na naman siya brand, saka bisita na ta one time po sa iyang brand dito sa Kauswagan. Yeah, kaswagan. This time, nibalhin sa karon og mas luag-luag, mas dako. Tapos ang iyang current og iyang nailhan siya nga burger now, nag-expand na siya. Kaya na po siya ilain nga gi-open ng mga burgers. Brad, Mas dagan na. this episode excited ko because mahimo ni na tong inspirasyon or unsa ba yung mga lessons na iyang na-encounter. Ani. Tapos yun sa pag-maintain niya, bisag magulang siya sa talon sa tuwa pero mas mangod siya nako tanahon. Basing sa burger na nga yung kinakaon. John Chaves in the house. Mayong gabi. Boss, sabi tawag siya mo, boss. Sangay, sangay. Ayo, tama, John man kay John. Sangay. Pwede, sangay. Pero sa may tawag siya mo, John Raman. Oh, John Raman. John Raman tayo. Mga tao sa ako. Kung dili angga, John. Oh, ano? John, oh. Pasaylo ako, brada, ang intro na ko 45 years old ay ka diretso. Yes. Pero mas bata ka tanawin sa ko. Proud ko ma 45, actually. Yay. Brad, you started this burger, Brad. Backyard burger from scratch. Dili ni siya ingon nag-franchise. No. Imo gini nga brand, Brad. Yes. Like, very brief. Giyon sa pagsugod ani imong burger. Kaya in fairness sa akong klase sa USTP, siyempre maestro. Yeah. Teacher. Greet ko ninyo, Happy Teacher's Day. Hi, Chern. Happy Teachers Day. Oh. I love you last week. Kalit lang ko na yung teacher, bro. Anyway, so medyo nag-ano lang ko nga. Oh, kaya siyempre mura ang ako pong kuan is part is branding, anana. So sa inyong kuan paboritong burger dito sa Cagayan de Oro. Lagi ba? Mo ba? So siyempre ang nag-expect ko kani atong mga nonadaang yan yung mga nasyon. In fairness half of the class Mo ba? Yeah, your burger, bro. Backyard Di ba sa burger. una ang backyard ka dito ni sa Dole Savior? Tama ba? Or Kuan, ay backyard grill before doon sa Imag Savior. mo na, sir? Imag? Dili. Okay. Alay sa tong backyard grill. Oh, murag Ay, siya. imnanan man tayo mong pasabot siguro po nga na dito doon. Burger ata Murag gyapon na to. po'y backyard nga imnanan po sa una. Kaskwila pa ko. Lay po to. Lay po to yung nanan. Okay. Anyway, so brief history, Brad. Yun sa pagsugod ani mong backyard niyo mga burger. Well, actually, wala na ko gituyo. Gignan lang ko sa kong asawa na, babe, kanang tunin ang smoking. Kanang mag-smoke og meats ba? So, nagpalit kog smoker sa Manila. Niya, giabot. Akong gitunan, di mo ko galuto. Di mo Wait, yun sa nakatilo siya burger? Dili gid burger. As in, burger ang pinaka-last nga product na naasa akong mind. Pero ganahan lang siya mag-smoke kay naman gud may negosyo god sa new store. Muna mahilig man ako asawa magbuhat og longganisa, chorizo. So ana siya nga babe pag tunira guning pag-smoke be kay mag-smoke ta sa atong mga chorizo. So nagpalit kog smoker. Oh, sorry boss. Sorry for the Mr. Chair, sorry for the ignorance.
Unsay diferensya lang mo yung kag-smoke ug mo yung kag-grill? Like yun na brand nga process. Lahi. Pag mo yung kag-smoke. Lahi kay ang smoke kay murag imo siyang gipasuhan. So technically gipasuhan lang Literal siya. nga. Aso ra gyud. Aso ra gyud ang imong giluto sa imong pagkaon. Really? Pero tungod sa kainit gyapon niya makaluto. Nagay po heat element pero very low compared sa grill nga high. Pero na yung mga specific nga kahoy na ginabutang So you usually use mga fruit trees like Nara. So dili pa gid basta-basta. Dili basta-basta. Nara, mahogany. Gamunggay yung mga ikon. Kala mo kay pwede. Pwede gid. Pwede gid. Ipil-ipil. So naikuan? Na ay taste. Na smell. So Talaga? typically fruit Sorry trees. again for my ignorance ha. Dili, So mo gid na ba? it's not So common technically paasuhan lang gid na siya. Gipasuhan. Okay, para maluto siya eventually. Okay. So ang pag-aso palandaan makabutang na og murag flavor or aroma. While cooking kay aso ra man ning ipaluto sa iya ang smell sa fruit mo transfer sa meat. Wow. So na scientific ano gyud So different fruit trees, different effects. So if you use more than ang mga bacon sa US nga maple cured maple kay maple trees po na ilang igamit. Abi yun ako gitawag lang. Abi na ako it's just a different term of grilling. Kaya abi gina ko kuan sa una kang smoke nga meat. Kay bitang kanang pagod. Mo magkakita na ako. Actually tinuod na kay ang smoke nga meats pagod tanawon sa gawas. Oo, kasi pagod siya Kay tanawon ba. itom naman siya. Pero pag slice nimo, okay pa kay na siya sa sulod. Sa bagay. Okay. Muna na kuan sa una, pero sa sige na tanong TikTok or mga kuan. Bay, matay nung niabot ko 43. Wa ko kabaluan nga. Kay it's not a usual kuan manggod cooking method sa Pilipinas. So dili na Filipino Mo na siyang style. gitawag na Texas style barbecue. Texas. Diba? Information na din sa... okay. Sorry, pasaylo kami ninyo. So, sa saunang panahon, kato mga panahon pa sa mga Indians, mga cowboys, so kanang mga tough cuts of meat, mga muscle meats, mga chest sa baka, gahi gina siya. Diba? Correct. So, what they do, they cook it low and slow ang ilang tawag. Mo nang aso. So, eventually, kanang tough cuts of meat, if you smoke it for 16 hours, mahumok na siya. For 16 hours. Dugay ba? Kanang iyang mga muscle nga mga unsay tawag nimo ana, mga cartilage mga lata naman na siya. Mura kay pug mga lauyan na to ba nga kanang hinahinaya na to Pero lahi pabukal. yun kung gipabukalan ra siya, no? Kay Lahi. pinadry siya. Dili na siya babukalan, sir. Dili smoke ra gyud. Pero it's kind of the same process. Okay. So mo imong wife gipatry nga Ingon siya nga tun-i. So gitunan ako. Okay. Gitunan ako. So siyempre kay dili pa ingon nga under kasi mga asawa kay pag ingon tunan gitunan man nimo. Bulog nga ano. Bulog ako ilusot ani ba. So gitunan nimo. So mali baka gini dapat. Baka. Okay. Usually baka man gid ang gahi. Okay. And then na-realize po na ko nga it's not just any baka but kuan dapat American. Kay kung baka po sa local. Sobraan ra pud kay kagahi, dili makaya. So mas pero walay marbling. Nakadepende din siya kung sa klase nga. Okay, wala po'y fat ang local na to nga beef. Grabe ra pud kay siya ka-lean. Hardworking ra man gud kayo ang mga baka diri. Ginaabusar kay ba modaro pa. So mo nang wala kay fat, so naka-exercise. Hardworking kayo. Ay, nanday beer karon o nga. I-serve na to ni. Wala biya mi nanuyo hangan diri gyud mi para Dili, nagpa-serve gyud ko. Thank you. Gansi kay ko. Kuan Again, siya. paselo mi kay normal na nang nasa likod ron kay tomorrow kasi sa nag-record mi karon tomorrow ang ilang opening for this. Okay, anyway. Thank you. So yun, so naggitun-an nimo. Gitunan ako. So, along the way, I realized nga kanilang smoked meats, tungod kay imported nga beef ang atong gagamiton, mahal ra siya kayo. So pag-anan ako namagi ko'y pag-negosante gamay, no? So nag-costing ko. Pag-anan ako, murag di man gini mabuhi ni negosyo ha. Mahal ra kayo. So technically, gipatuon ka, pero for business gyapon yun ang target. Of course. Okay. Abi na kung tungod lang kay I just want to No. Para so for business gyapon. For business gyapon purposes. Okay. So ako siyang itunan niya, murag mahal ra sa kayo. So medyo na niagi po kog depression na to gamay, no?
Kana ko Pila nga ka kilo imong nasayang sa primerong mga testing mo? Sa Pila ka Dagan po, karne na kwan. Pila ka karne na damage? mga 50 to 100 kilos siguro. Okay. Kaya kumutisting kag luto og isa ka chunk of beef, that's like 20 kilos or 10 to 20 kilos. Kung pag-testing nimo, kaya di makakapalit og ginagmay ana. Dili siya pa kung magluto ka, dili siya pwede nga kaning nga slice lang, aning nga slice. Dili, lang. mas gwapo nga katong Ang whole good mismo. ang whole nga beef kay kung slice ra murag ma-overcook, dali ra ma-overcook, masunog and everything. factor So, din yan. So, dako kailangan gid siya nga gid siya beef. nga dako. As in literally nga ni gid siya kadako nga beef ana. May sulod Brisket mo na naman na, smoker. brisket, di ba? Brisket, Brisket. brisket na siya. So yun ang tanaw ka guga ba? Mga meat. Kana si Guga, grabe na siya ka mayo mo smoke pot. Naging- So it's not just about beef. It must be Angus or Wagyu. Mura gina siya. Fuck, mahal man na. Mahal Ay, ka, mahal na ay. siya. So Mahal gid ang ay. tuition fee na ko ato, mahal gyud. Mahal akong tuition fee. Di siya pwede pang kwan nga Pero tati mo, business pag gina. imo ra ning on na study or nag Yes, ano ka? yes. YouTube, Google, ana. Ay, YouTube Oh. University gyapon. YouTube University gyapon. Talaga? So ako nga anak naka-feedback kid sa ko ang dad, when you were starting, you were playing YouTube sa sofa. I sometimes see you sleeping already. Kana nakatulog na ka ba sa kaka-YouTube ito? 1 month. And then, of course, one of those nights, ma-remember gin ako nga nagsuroy mi sa SNR. Okay. Yan, nakakita ko, of course, mutanaw na kag mga meat. Dili na pareho sa una, no? Mutanaw kag mga meat, mga per kilo na imong kita. Ana ka, per kilo and everything. Kita mo ko ground beef nga murag 300 ra ba? So, ground beef. ground beef, oh. Local. Imported. Imported. Okay. So, in comparison lugar sa katong mga brisket nga tag 650 per kilo, 750 per kilo, nakita lor ko ground beef. So, way back cheap. Marag medyo mas cheaper. Barato lagi ning ground beef da. Unya na ko nakamakross nga mga burgers food nga mga YouTube ah. Kay lain mi ng YouTube kay pag human sa imong video nabi na yung mga video sa sunod-sunod. Suggest. So niagi na yun siya sa kumain ko. Palit do ko ni barato ra lagi ni. The first burger patty nga I tried. Patilaw na ko sa kong anak. Kuga, try daw. Pagkaon niya siya, Dad, it's good. Ano siya? Iko, uy, mo ba? Pagkaon ako kay, lah. So, niswak po si Montes. Ko murag lami lagi. Kana ko lami lagi. Uy, wala ni, abri na akong utok. Uy, murag, promising niya. So, after that, luto ko more burgers, pakaon sa pamilya, pakaon sa friends and everything. Pakaon, patilaw. Positive man na tanan. Talaga? So, kung murag na opportunity. Pero this is again imported ground po. Yes. Ground beef. Imported beef. Okay. Murag na specific nga mix Okay. sa lean, sa fat, sa spice, Okay. sa tanan. Pero sa ano, ang pagtimpla daan Ang pagtimpla, yes. You need to... okay. Kato murag na kuha na ko siya na pangitaan ako way na murag unsay mga ratio sa lean. Okay. Hindi na magog smoke niya na ko'y tao ba nga murag i-grind sa nibi. Ibalik ka muna mo, grind. Kami na. I-grind sa nibi, testingan na to nibi. So gi-cure, fine-tune pa ginako siya. Okay. Amo nangita ka og sakto nga ratio. Actually, dito na ko na-realize nga fat is flavor. Nga murag without fat, Malang. Wala akong giingon sa inyo. Without fats. Kamu mga bayhan na mo. Ay mo pamilya na. Yeah, actually, grabe ang fat. Roll sa food. Grabe diba? good. Sugo na to, Brad. So, Wala na. Sa man larga na ni. Larga na. Dapat ipatilaw ni mo sa imong anak una. Kaya kung dili mo approve mo anak ayad. Pamilya magiging una. Yeah. Pamilya mag-iuna. It's either Kaya anak. at least kung ingnon ka nga, way lami, at hindi kayo kamahurt. Kaya kung anak pa lang approve na sa anak ayad. Siyempre, lisod ba ko ng bata. Correct. Definitely. Yeah, good. sa bata. So, dito na rin, nagsunaw na kayo pwede dito ni. na. So, aside from the food lugar, medyo nagnegosyo na ko way back. Yeah. Pero dili food, no? Pero okay. ang akong background gid kay nasa graphic design. Di magkapayo day mo, pre. Di kita Kita hapon, more on Mga arts. na, Bata pa kay ko, katong first pa na akong computer nga na ko'y Corel Draw pa man to, sa itong version sa una. O gitrace na ko ng mga Metallica nga mga album cover nga giana gimata-mata ra ba. So, medyo nanagid ko'y nanadak. Okay. So, pag kuha na ko sa product, wa na akong mind ga race na.
So buhat ako brand and everything. So kanang backyard na name, it came because literally ang akong first store was at the backyard of Senyo. Senyo Whole Foods. Okay. Sa Senyo na may tindahan. Sa likod na may parking lot. So dito ko na kung murag pwede ni butangan direct burger grill siguro pwede. So mana backyard. At the same time, ang backyard food isa pod miss nag-franchise ni Backyard Burger before. Katong itong sa Davao nga product. Correct, tama. Nami kito ilang burger. Katong brag sa galinyahan galing to. Sa Punch Bowl, di ba? Punch Bowl sa Corales. Tama. Kami ang Punch Bowl. Kami ang taga Punch Bowl ato. Kaya tuki ko sa ila, ako silang gignan nga franchise miss yung burger. Aside from the burger, ganahan kay ko sa pangalan nga Backyard. Okay. Wait, so na name nga Backyard Burger? Sa Davao. Mo tong sa Davao. Mo sa sir Murag. Naka-remember na ko tama sa Punch Lahi nga Bowl. branch po na dire or Kwan same to branch siya. ba Actually, gyapon? it's a Davao business. The name was actually Backyard Burger. Actually, the burgers, the best kayo. Kasi the best. And then, gidala na mo sa Cagayan, dito na mo gibutang sa Punch Bowl. Actually, we renovated Punch Bowl for that. Okay. Pero wala nag-last long. And then, ang Punch Bowl po nagsarado. Nawala, na-dissolve, nawala gid siya. Realize nga, Backyard gyapon ako mapangalan niya. Pero I didn't name it as Backyard Burger. I named it as Backyard Barbecue. Backyard Barbecue. Because the first good nga product was actually smoking meats. Texas style barbecue. Muna nga nahimo na siyang Backyard Barbecue. Ganahan kay ko sa Backyard nga pangalan. Pero barbecue man ko karon, so Backyard Barbecue. So murag di ra kayo pareho, di ba? Pero nagenda pa gyapon ko nga burgers, gyapon ang akong final nga product. Okay. So mo na siya actually. So I don't blame them kung ngayon sila gikopya nila akong ngalan. I don't blame them. 2013 nagsarado ang Punch Bowl. Oo nga pala. Manang time nga nahimo siyang. So nadamay ka kay nagsara man to. Kuha na po to, going down na po to siya. Mo pa nang time nga nahimo siyang sa to nga karanan? Kuhaan Karumata. Karumata. Actually, Karumata was the business beside Punch Bowl. Okay. Ang Karumata was buffet style, 99. 99 pesos. Tama. So, nag-close man mi tanan na tudungan. Nagtuko din si Chuck og another Karumata, pero ang pangalan 99 Ranch. Dito sa Nazaret. Sa Nazaret. So, asa na nimong next nimo nga gibutang mo dayon? Actually, way before Punch Bowl, nanagi ko Internet Cafe. Internet Cafe man akong main business before. For 12 years. Katong Cyber Club, I don't know kung familiar mo. Okay. So, mo to siya. For 12 years, I had that business. Gapang-apply po ko sa una. Wala yung nidawat na ako. Ambot lagi nga, no? Talaga? So nag-try po kang Nag-try ko, na mag-apply? Kanang mga job fair sa Xavier, sulod sa covered court. Nakapil ko, ana. Tapos wala yung itawag siya mo? Na hapit ko na employed sa San Miguel. Galong hapit naman. Ang final nga interview sa Davao man. So wala nakatisting na nang-apply ka? Wala gid ko sukad. Nang empleyado ka? Wala gid sukad. Pero your family is daan na nasa business. So ang akong experience na good for employment was with my family. So dito ko nagtrabaho. That was actually my first gig as a graphic designer. Pila edad ni man 25. Okay. So nag-graphic design ko dito. Dito ko layout og mga mugs, mga calling cards, mga... Pero talaga mo na yung giingon, di ba nasultihan na ako ni sa podcast? Sometime maginta nga tarong kay bata pa ka basi maano ka. At early 20s, tungod kailan na siya sa akong asawa, di ba? Sayo sa mi early 20s. So sayo sa mi nagkayod. So sayo sa Actually, grabe ka ng bata maka-encourage. Oo, grabe. In fairness, no? Maka-change gid siya og kinabuhi. Correct, Brad. Grabe gid. At kuya pang-amahan na gid itong mga istorya. Pero it's true, Brad. Promise. It's true gid. Kuwagit siya. Supposed to be manggod sa atong mga batch pag naka sa early 20s. Muna mga bar era tana dapat nga kanang actually. Dili pa ko magkuan, di pa ko na magbantay bata, dapat dili pa nga na. Di ba mga nga kita? That time kami tama mga kay mga early 20s man gyapon, na ka ba? Sayop ka ni ba? Taka nganong sayo naman kay tanggaw-naw og mga bayro noon. Ana, pero karon nga nag-reach na ko og 40 bay. Years after kayo pa na-realize at least kami early 20s pa, bahala og surplus nga sakyanan. Actually, late na gani kay ko. Late na kay ko. Kaya ako mga amigo, nga empleyado, nga ahente na. Mga midrip na, nanay mga sakyanan. Niya, ako ito, pagsugod ba? Anak ko nga, wako yung sakyanan, nga motorila, ako kwanto. Niya, pagsugod ako, 5,000, ako ito akong sweldo. 25 years old ko, ikaw na mahurot sa gatas og diapers ba? My first business was pirated games. Talaga?
Kana sa CD? CD burn? Kanang CD games. Panahon sa StarCraft ni Grade Alert, ilibon. After that, kay karaan naman kayo to. Karaan naman. Mga Need for Speed. Need for Speed, yeah. Warcraft 3 siguro. Pero sa mall man ako nagkakapalit. Anong nasa tunga sa mall? Ako supply ko sa mga Muslim. Yan kanang mga Musliman sa Divisoria before ato mga DVD. Niadto ko dito. Kanang sa Urama, niadto ko dito, ma'am, supply ko kuan, consignment lang, kung mahalin, ahira ko bayri. Maya na ba? Talaga? Naagi ko na for the longest time. Kasi may nag-iunsi mo nga muna ibuhaton, imo lang kalitan. Nakatuon man ko, torrent sa una. Wapo may... Nakabalo ko na torrent sa una, pero hadlok kami nga mga gadulaay ko, mahadlok kami kay basing Madakpan na ba? Muna yung mga... Sus, kato nga tayo, wala pa yan nakabalog torrent yun. Ako, murag, maihapan ako. Kay mo man ang panambay nga na maka-download kag dinag ko nga mga app tang kanabitang nanay crack. Music. Kanang wala pa dia. Lagi ba wala ba ko na ba games ba? Nag-download kay mga barely legal. Hindi man to. 8 naman to Mga bangbas. Kulba, murag pila to ka years na ako nag-ibat. Mo na akong first nga business officially. Nakapalit ko sa sakyanan to. Talaga? Sakanan. Ang kapital na pila na ba? Ang kapital na good. CD naman imong ipay. Linya ko CDR King Zona. Tama kay CDR King man ang sila may pinakabarato. Yeah. Niya katong niabot na ang time ng CDR King di na gid ka kapalit. As in grabe nakikatasang linya. Unit top ko. Dako king margin nato ba? Dako tag 15 go nang kuan. 15 ko ng blank CD. Mas libre lang. Baligyan ni mo 100. Libre lang ang torrent, di ba? Libre lang. Libre lang ang torrent. Libre lang to. Nano ko CD burner nga ni kataaso. Taas kayo, dagan kayo. Load lang ka, load. Ta multiple mo sa print lang na yung cover. Lagi. Okay, yapon. Copy paste crack in installation folder. Any questions? Na akong number dito. Pwede sila mo text ako nga unsa ako nag-install. Ako pa na mo tubag o nga na mo mag-install la ana. I did that for so many years. Bay nakapalit ko ana bay. From 2005 taman mga kuan. 2015. Diha dapita. Diha dapita. Sakto no. Hangtod sa murag wala may gapalit. So daga na kay ga-download sa ilang kagalingon. Grabe ano? Tapos ka na po din. After that, Brad, so internet ka, saan na po yung mga next ni mo nga na ano? Sa banda dus po di ka, Brad? Sa high school. High school. High school. Pero wala ni mo naging career sa college na? Sa college. Ganahan lang, pero... Sa college, banda gyapon. Nagbanda gyapon ka? Unya, pag-graduate na ko high school, eskwela mo ko Manila. Pero uli na gyapon ko after 1 year. So, nagporma na pag-banda sa akong old band. So hip-hop na mi. Okay. So Cypress Hill, mga Wu-Tang Clan, ana na mi. Grabe gini nga ship ninyo, bro. Ana lagi. 180 na. 180. Ang among kapareho adto nga mga banda silang kailan lang Dice and K9. Kayo. Ang ilang grupo before Dice and K9 was Until Mob. Okay. Kana nga panahon. So silang urban dub. From another business, Brad, may galing ka ba dili ka ma-discourage pag if ever mag-fail na sa dula na po, nag-stop na po. Actually, my wife tells me gid nga murag mo yung nakita sa ako nga special skill kanang di kay ko dali mo give up. Kasi nga galisod na gid to pero dugay kay nako siya gi-give up. So murag ito yung gingon sa kuha nga murag grabe kay ka mo hold on og kanang problematic nga mga butang. Paano nabuo na sad ni mong bag-ong nga brand ani? Actually kanang Manongs that was created last year. December. So na ibog man kay kuha ng Crispy King. Chicken rice, gravy. So gusto ko magbuhat og ako pong gugulingon, no? So nagbuhat ko. Ni partner ko ni Ryan, katoy mong na-meet ka ganiha. Ano ko, buhat ag Crispy King gaw. I took the opportunity to buy the restaurant for a low price. Okay. Mga buutan po kayo ang tagiya. As in, gipangitan ako, nagpailila ko. So napalit na mo. So I renovated the place kay nanamatay renovation lugar na murag talent lugar gamay. So na-renovate na mo for a low cost. Pero from a crispy chicken, original plan was changed. So from crispy chicken, na dungagan na mo bagnet. And then since nanamatas bagnet, dugang na tag dinakdakan. Luto na lang butag fried bangus. Okay. So ako may nag-design sa menu. So I had 3 months to come up with a menu nga murag kuan ba? Wholesome nga murag complete. So mo lugar na siya ang whole concept Pino delicacy na kusina nga mo. Murag favorites na lang kay naka-hire pod mig mga chefs, mga cooks nga mga maayo pog mga abilidad.
Nga, kabalo ka ni? Yes sir. Kabalo ka ni? Yes sir. Kabalo ka ni? Yes sir. So, wagig ko'y undang sa interviews. Kay what you will encounter Pero paano mo nahanap sila? Or like, hiring. saan nila? Mag-hiring ko sa ka? Facebook. Talaga? So So, napoy mo dol na yun? Mag-post ko sa Facebook, boost da yun. Actually, 1,000 ang mo respond, Oo. 1,000 ang mo show interest, 50 ang mo commit, napulo ang mo tunga. Nice. Ingana siya. Grabe ka. Sala ka ba? Grabe nga sala na yun. Ingana siya. As in, literally, ingana siya. Sample lugar, nakay-branch diri, napay-branch diri. Separate na sila chef or Dili. same? Pinaka-the-best Kini setup is half of one commissary. Okay. Distribute da yun sa mga branches. Ang mga branches da yun, igo na lang na sila mo finish. Kaya para the food Kaya naman stays ba with na you. nga murag malahi ang taste kaning nga branch lahi ang taste di ba lahi nga Na kay one commissary, one timpla, pero pag-abot sa branches, mo sa you cannot help it. Okay. Okay. So, Or- lagi kay secret sauce nga, ikaw rin nakabaloan ni paabot Yes, niya yes. sa ilang komisary, ikon lang mo mag-portion o inyo lang i-execute. Until now, I still make stuff. For almost 6 years na. Mag 6 years may karon December. Nakaingon gi ko nga murag I don't care anymore. Kaya nga naman lisod kayo magnegosyo. Yeah. So even if makuha nimo ng Yeah. That's the concept. It doesn't mean that it's successful. Yeah. kay Yeah. daghan Yeah. ba kay kagagi. Dagi, yeah. Oh. lahi Tama makabagi. Like, someone or may galing uban nga, naman kayo bang mas mayo pamuluto o fried chicken sa Jollibee or McDo? Ay, mas lamig ka. Pero ano na lang si McDonald's, si Jollibee, na kinamay mo. Kaya tama ka, it's not about just the product. Oh, tinood kayo. Ang pagnegosyo palandaan mo, tama ka. So, Agree sa sa una, brand. grabe kay ko ka-protective. Pero niabot gid sa point nga murag, I don't care. Yeah. What What if I'm walking in? So, yeah. tugod ka kalendarya tugod ka kalendarya mo tagag Pwede, diba? Bisa pa minsan nga, bay, mura ni nga lami, bay, sa ilang giluto, bay. lahi pero ang sa kanan ang brand palandaan nakatukod na ba Ilang Pero there's a big chance na mga successful sila. Kung ilan na nakuha imong recipe. Pero ang akong, nasa akong mind gid kay kung mas-successful ka sa akong recipe, bawo ko sa imo. Kay pasabot, you did better than me. And then I did everything I could. Wala ko nakaya, ikaw nakaya sa ino. All honesty. Nakaingon gid ko. So, 1 year na ni. Ang kaning, apil na naka-years Ang ni. Manongs, Manongs. mag 1 year sa karon December. Wow! So karon second branch ni ni. Congratulations. Asa ang Thank you, kwan, thank sir? you. So far, Okay, andagan. So far kaluoy sa Ginoo. Now, ang imong bago kaning imong pinaramen mo? Japanese. Japanese. Ninja, si tao ni? Ninja Kuro. Ninja Kuro. ano na rin, nakakabag Japan? So, ano yun? Saan naman kung gilin na Actually, while designing this place, naka-realize ko nga na ko extra nga space. Manong's backyard. Oo, naku na pa Kani, mag-isa. wala pa may usa. Pwede pa man. bata Ayun nga brand. So, nag-ano na ba mga buwatan? Brand. Nagignan ko sa kong migo si Ryan ba, operations nga Japanese tagaw. Kung lisod ba kayo ng Japanese? Sige lang, testingan lang ko na to. So, nagtuon na po ko Japanese. YouTube sa may balik mo. Sa YouTube yung nag-asay. sa YouTube ka na Realize nga Japanese is not that hard eh. Di kaya siya nga nakalisod. Medyo artistic lang siya. Oh. Lisod siya sa execution, sa finish, sa presentation. Dalawa mas kanina. Nara available na. Niladagan kay Japanese restaurants. Pero ang execution, very hard. Until now, di pa ko sure. So, new baby ni siya. New baby. New baby. Alright. Pero it's not meant to be something na kung impression. I'm not vying for having the best Japanese restaurant. I just want a Japanese restaurant Okay. sa kaninga area. Okay. Para at least when you come here, you have more options. Alright. Kumusta na natin eh, Brad? How's the business After the pandemic, na okay na ba? Or, siyempre katong during Nakabawi na. pandemic, Nakabawi na ba? Do katong panahon sa pandemic, na nauso ang mga deliveries. Yes, Nauso ang mga venues nga kailangan. fresh food open? How is it now? Actually, Ang challenge good at that time was converting from a non-aircon to aircon. So one best example is Kauswagan. Oo.
So, ni-click kay mi atong Open dining experience. nangawala man ang mga tao sa mall. So, murag medyo nakakuha po may market share no sa dining. Pero pagkawala sa COVID, na feel sad gid na mo nga murag wa na sa gadain. Correct. So, We were forced to convert to aircon. So mo din nga dito sa Kuswagan, gi-close Close na namo, oh, na aircon na siya. Okay. So, mo nang better na ni Dini. Oh, Kaya mas at least better, na naikuan dito. mas ayahay siya. Boss, congratulations sa imo. Kanang Salamat. nag-reach ka nga ni nga edad. di ba at least kapit ha? Ako ano, lapo kayo. Bato di kita po no? Ang mga businesses, dili po puro apps, no? Like, you guys started sa... Mapalong. Wala, Nadia, mapalong na mapala. sa, tapos pwede ni pick, tapos nawala na sa... Yes. Remember sa iyang katong mga pirate. Diba? Tapos nakapalong rin yun. Pero, Pero yan na bang dapat ang attitude sa usa ka mga negosyante ka? Kailangan medyo I ano think ka, so. I think medyo so. risk taker sa ka, no? Well, I have to say, nga murag, it's not about risk. oo. Pero karong yun, realize na mga murag, something just clicks. Okay. And then, Isagid sa ako 5 years ago gid nga murag ni surrender na gid ko. So niagil ka nga. Nakaingon na gid ko ni dili nga ni surrender ko. surrender ko sa Ginoo. Oh, yung dahil ko na, Lord. Dili na ko kaya. Murag na try na gid ko ba. Ano ko nga Lord, ikaw na lang bahala sa ako Lord di. Maningkamot na lang ko sa ako makaya pero di na ako nanawon nga mo sa piya. Sa ako Lord. Nagi ko nga nga portas ng mga tao. Nakala sa Actually, dili binuang ha. Lagi. Dili bakak. Nakaingon Yeah. gid ko nga murag dako kay change. Dako kay siyang change nga pag shift sa murag ready na ka. So para bang ano ba, parang imong gikuan gisubmit imong self kay Lord nga. Lord, Yeah. kung sa may akong purpose ani or whatever kung sa imong gusto ko. Then use me or use my skills or whatever. Don't say mo bahala na. ikaw Bahala na. Dili na ko mo shoot for greatness or diskaya level nga richness. Okay. Murag yan na. Ko bahala na. Dili na ko ano ko'y paki. Pero I trust. So automatic backyard. Kana ko grabihan ni uy. Kung mo speak ko sa tubangan sa kong mga tao gud makahilak ko. If you ask them. every time in the annual dark club, inipan ko sila. Tulog gid akong luha kay I cannot believe nga murag ingani ang shift. Yeah. So ana gid ko grabiha kini mo Lord eh. And then Sige pa siya padayon. Kana ko grabiha. So murag I don't know. I can't explain it good. Nasa tabrad kanang O di ba ito may kulit ako na sa tabang ka lang? ani man good pag medyo ano na ka brad, we already na nami family. Simti na brag open na ta sa tanan. Ano ba? Kabalo na to sa dagat sa kinabuhi nga. Ami tayo ng politika, ami tayo ng Business. Alam lang nakita na nimo kay sa una pag napakasalor gina. Sabta na nimo. Masabta lang nimo mga mo gid ni kakitabo sa kalibutan. Kana may ano. sometimes ba? Adulting. Adult. Tika adult na. Marabag ko. Pila lang kayo years old, mag senior citizen na sa daw. Mo Tapos, no? even me, na ako'y mga anxieties. How old is your kids, by the way, Nana boss? ko 20 years. So nakaka-20. College? 30 years na. Ako, mag-first year college pa lang noon ang ako in fairness. Pero na po kay anxiety, bi ang ano nang ba nga, lagi no, bisa pag ako'y pinakamayng lucky nga host, pero kung arthritis-on ako ba'y, Hindi ka lang ako, may. Hindi mo ka bahiran. sa talent fee mo ba'y, kung hindi ka kalakaw, ano, bitaw, so na po kay anxiety, kung na something tama ka, na nasa tinganan nga moment nga, Lord, takanan the way we speak ra ba, kay di ra ba yung kanag yung, marag yung, Lord, ka nang borong ka ng storyang amigo lang ba? Lord. Lord, salig lamang yung ko sa imong plano or whatever happens or unsa man ni, no? I-surprise na lang ko, Lord. Pero basta, at the end of the day, para na ako, if I'll just be kind, Na-build ko sa ibang tao. Or basically, mo lang ko nga, gamita lang na akong skills ko na makaano Yeah. pa sa laing tao. Pero ingana na lang po ba? Bitaw. Or part na ni Brian, nga nag-40 na ta. Or ingana ba sa Mura- Berat ya? Padulog ko kawan. Nabay 5 years. Pero I think tama, no? Grabe. Actually, it's a relief.
Kung moingon bitaw ka nga, it's not about me anymore. Yeah. Yeah. Brad, congratulations po. Salamat. Thank you for sharing your story. Salamat kayo sa inyo. Salamat sa story. Kay at least kami na-inspire. And congratulations sa imong mga staff nga na din eh. Congratulations tomorrow para sa inyohang Sa inyong opening. So, better place na kay Ern. na mas dako. So I think napo kay area diri nga murag imo pa ning isamin diri para Yes, for function rooms, function, kay dagan whatever. magid mangita. Diri po na kong open mic. So, open mic po diri. So, nakuha yung open mic sa Kaswagan. So, open mic ko diri. pwede ko mag stand up comedy diri nga open Pwede mic. kayo. Open mic. Taman buntag. Kay 24 hours man ta open. So better na po ng parking ani kay dito sa kilid. Sa Regata parking. Pwede na, hawad. Kayo. Ano mo diri? Murag kit kay galood. Lagi. Oh. Congratulations Boss, boss. thank you kayo. Congratulations. Thank you kayo. And, Thank you kayo sa inyo. For more Thank ni you mo kayo sa ano. Ang backyard 24 hours, eventually si Manong mag 24 hours na po. And then hopefully ang Japanese kung kaya na. Kay kung morning, kung after jogging, or Yeah, second sa day, so pwede. Care do. That's why I put me for coffee. Care do. Napatay breakfast meals. Until 11. Murag McDonald's ba? Galing. Nice. Anyway, thank you for your time, boss. Salamat kayo everyone. Thank you kayo. Tanan, mag-45 ko yung nanigat mo kapi. Masirado pag po na kong Botones diri ba? Kay murag ako, murag ni balik naman sa tanga nawala atong liog natin. Anyway, daghang salamat sa pag-follow sa podcast namin sa YouTube, namin sa Spotify, one photo para sa inyong mga photography and court dito. Bitok University, and follow po ko sa Instagram Bernie Bitok 2 ug nako sa Radyo Trompeta every morning. Grabe busy. Shout out sa akong mga estudyante. Turn. I turn. Tulo lang ko ni sa inyo. Alright, thank you guys. Bye. Bye.